Good morning na to karon no. Ngayon, Christmas party sa bata. So, ako ang sa suuto nila. So, ito si GM. Pag umangka na ako, muning anak ni Maricel. Kapatid na ko ang ina niya. O, di, tindog. Unya, ang sapatos niya, kawa man ni sapatos, kay pita kayo diri dapit sa amo. So dito na nako na siya pa suoton sa kamada. Kay dito ipaako ra ipabitbit ang sapatos nila kay kanang pita kayo kusog man ang uwan kagabi. So dito na lang kay luoy pong mga bata magyatak-yatak. Okay. Una na dito poy. Una na kay ako ra sila pang ilisan kay pagkahuman magluto pa ko sa dalahon. Ako ang spaghetti og bihon magluto ko. Unya sunod si Anin. Hi guys. Si JJ wala pa. Wala pa nakukuha na kayo. Wala pa itong kaitis. Halangan ka, Jai? Jai? Dili, kahalangan? Jai. Start on me. Lang. Saan yung nagawid? Di mo, ma'am. Ito ni Kuya Uwan. Ako apa kang talang gingging ah. Enggak. Ini kan kalian juga awan juga. Guys, tabang. Dede. Apa lang bata daw? Isa. Isa ilihok. Jai, tenang kita aku Jai. Nen. Ito dinoon pa yun. Misin. Kuat Jai. De. Hati jahat nih dia kan eh. Prepare na ang mga bibibs na mo. Guys. Pagwapa ko nung si JJ oh. Okay, pagwapahan ni mama ang gamay nga trititing. Unya sad si Anin, di pod magpapildi si Anin. Ako kay kumugunong champion. Unya kani siya. Abi ko bagsayal na akong napalit niya. Agoy Ginoo ko short man di ay okay ra. Nya si Mumim pod di mao. Ang iya ko no agoy di mao looy pod niya. Wa may lain good pod no. Ha? Unya, ngayon, ang ilang mga sapatos dani, ikuan ra. Kana ang didto rami sa kamada pasapatos ni sila kay basa kay na uwan gani guys. Oh. Uwan kay dinhi niya ang lapok kay dinha unahan sa mua. So kamada ra ang semento nga dalan so didto ra ni sila. Unya, nanapod si Aloy gahuwat-huwat pud si siyang kan. Oh. Ngayon, ipauna ko na adto na sila sa eskwelahan. Si Munong ang mga bata hinay ang ulan pero nang bitbit sa sapatos kay pita kayo amo dani guys. So pabitbit na ko sila. Lakaw na dito mo sa kamada ha. Dito ra mo mag sapatos. Sige Jay. Ang ilang mga gifts na ako naladala. Kay dako kasi lang sa isa. Pagdali na mo.
Na uwan guys, sa uwan sa mo. Wilting. Ha? Sila lang, wala na niya giluto. Condense. Tapos ako nang i-mix, guys. Sige, dito. Ilunod na nato ang pasta. Okay. Dayon, imikos-mikos na dayon nato siya. Para na lami. I-apil ko na ito. O sige lang. So, naluto ng spaghetti, guys. Ngayon guys, papunta na kami sa Christmas party. Naguna ng mga bata kay nagluto pa man mi sa kanon og dala namang sudan. Kasama ko si Auntie Nisa. Okay. Amo si Uncle. So ba si Uncle sungayon na ni iyang kaapuhan. Pauna na mga hina. Uy. Danlog man ti. Danlog kay among dalan dani guys. Party tisa. Oo, kasagara.
Ngayon guys, kakain na kami. So, nandiyan ang ulam namin. Ala, daghan kayo. Muning kuwan sa preschool. Saging lang ka sa kalam. Yan. Ito pong classmate ako. Ay. Ipalo ko po di, madam, para Kung kay ako man ang ikutan pag kay yang gipuwas ang kuan na amo gud ko Ganun ka na akong classmate. Para yan namin kikadako. Unta guys. Mga unta guys. Naunta. Dili lang. Sit down, Ana, sit down. Dahil kami din. Kaon ka? Na? Bugang ko. Sa nagkaon sa kanon guys kay. Sige lang kanon ba na mga saging mo ang kung saging. Nako. Kaya ang mulalaan da. Saan din na? Nya. Ngayon guys, tapos na ang among Christmas party, no? Christmas party sa mga bata. So, nagbaguod na mi sa among gipandala ganina, katong mga dala. Ang kanon wala na ko ni kidaghan kay mig kanon. Unya si Anin, ang ihang dala gifts niya o Hi guys. kanang sudlanan na lang muna akong sudlan sa spaghetti. Ako nagluto. Unya kani ako hapong Ako. Jai. Hi guys. Daghan pug siya dala pagtabi. Daghan kanayang pinaskuhan nila sa maestra. Unya si GM pod. Naapod si GM. Hi guys. Okay. Dala niya ang saging, daghang kay saging, so gidala niya. Unya ang kanang sakalo niya, naada na ang gifts niya. Dito na namo ablihon sa balay kay kanang limbit ni Dani. So ngayon no, tapos na ang nani-nani ra ko. Guys, nandito na kami sa bahay. So ablihon na ni GM ang iyahang gifts. Di abrihabe. Okay, manaon sa mana lapis. Sige. Oy. Lanindot kay poy. De? Okay, lanindot kayo oh. Muni kang GM. Iyan na bo. Muni ihang gifts ni GM. Unsa pa? Yan ang kalo. Sige. Ikaw nawala. Sige. Paghihatag mo. Sige. Unsa man na? Ito mawala. Sige. Unsa pa? Wala. Arit. Sa kontra ni. Bubbles. Ja. Blade. Agoy, blade na pag ay. Sige.
Wa na. Nagbaylo. Unya ang gisudlan niya nga gifts. Oh, baylo sila. Kana ihang kalo. Nagbaylo din ang grade 3 sa agad. Oh. Oh, ito yung kalo kay nahulhol man na. Oh, nindot gi gifts. Sunod si Anin. Anin ang gifts nimo Anin. Wala lang aning kalo. Ay, ni kalo ni Dani Isalin, oh. Nin. Oh, Unsa? Oh, wow, ala unsa na bi gifts nimo? Kwarta. kwarta. Oh, abliha ang kwarta. Ay, si Minta. Mga na istra. Dinire pa ito makamaka, Nin. Si Minta man sila. Dito. Ay, naaday siya apil kwarta. Anin dayo. Sige. Sunod. Si Minta ra kay. Lapis. Domino. Okay. Kaon to tong bolinaw. Imo Jay. Imo Jay. Sa imo Jay. Poy. Bolinaw poy. Napawa na. Sinte si apil si kunang sa video. Napadi ay. Atengan lupa tong cellphone. Oh, hiwa na. Videohan gina. Oh, di abriya na. Oh, muna kang anin nga gifts. How about Jay Jay? Imo Jay be. Kuha na bi kinay kwarta day oh. Jay wala. Okay, imo Jay. Say sulod sa gifts. Makaon. Yan. Oy, duha ka domino. Gino. Sunod. Oy, Apa nin manong nakakuha sa akin? kantimar na. Meron na. Pero manong abot ko na meron na. Amo? Oh. Yan. Oy. Ikaw na imo poy humana mo na poy. Di sa naglong ako sa akin gani ablang ko ganina dai. Yan, nang tong dito sa graduan. Bawa ko balo. Sige. Wala na? Wanay sulod na. Para sa karne. Diyan mo na. Unsay sulod? Ha? Dagong gilo. Sulupin. Ako sa dati. Sulupin. Unsay sulupin? Andi din unsa naman ang sulupin? Umpa man na lagi. Abriya ko na di. Maglabot. Saging. Ay, sa- Nina man poy. Ay, si Nina. Okay, mo niya Jay Jay. Wow, ma. Wow, ma. Nina. Sige, uban pa bi. Ah. Uban pa. Ay, sa di. Patang ano. Pero tong spaghetti din na mo dala no. Hmm. Wa ka makadala sa biyon nito ra. Wala. Manawa. Sige, butang. Tang. Hmm. Na. Wala na, uban. Last kuhan sa maestra. Wa mo kaon mo le poy. So na di. Unsa na be? Unsa suludan na? Dagan ni iro nira. Karon na panigi panghatag ko itra. Ako na na. Alak ka, lamia, bubbles eh. Mo sayo man uli. Mm. Bubbles. Kana ang kudek sa maestra nga pinaskuhan ako ni pang mama. Iya di. Ni ang gaisano sa Hingoog City.